ni. Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Mapasagarbuhong idalit ka rin di istasyon. Hindi tunumanong. Kapag ka! Maluibad ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, mayong hapon ninyo. Palihog tago ako sa pangalang Henry, taga-bangkal ng syudad sa Davao. Sa tinuod lang Kuya Totoy ug Lola Hubag, minyo na ko, pero wala na'y klaro ang among relasyon sa kong asawa. Gani, magsigir man miglalis. Mautong, nibiya siya og niadto sa Manila. Ug wala na gyud siya nagparamdam pa sukad sa iyang pagbiya. Daghan kong nadungog nga chismis, nga may laing uyab daw ang akong asawa ngadto. Wala na pud nako Kuya Totoy og Lola Hubag, kay wala namang ko'y gugma niya. Nagsabot mi, nga wala na'y pakialaman sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Pero niadtong okay pa ang dagan sa among pamuyo. Naami gi-assume nga balay. Mao ning gipuy-an namo karon diri sa bangkal. Kung magkwintahanay gyud Kuya Totoy og Lola Hubag, ako ang dakog na bayad aning balaya. Pero kung makaasta nga akong asawa, mura gyud og iyahara ni tanan ang maong balay. Sa dili pa kong padayon, palihog request ko sa kantang Don't Dream, It's Over. Risa, Musiga gyud ang mata nimo? abi ba na ako? Di na ka mo balik pa diri. Walay magbuot na ako kung mubalik pa kog puyo aning balaya. Tama siguro ko'y katungod. Pawa na gud ang pag-ali. Sugod na pagkaana ba? Mapagani pag-abot nimo. Ay, sugod na po balik ang kalbaryo ani. Anong gagkibot-kibot ng baba nimo din ha? Unsa? Wa ka nalipay nga nibalik ko? Kay dili na mo kalugar sa imuhang kabayo? Okay lang. Namidagang lads gawas. Welcome back na eh. Unta, idala nimo imong uyab nga Tagalog para masaya. Ayaw kong sugnuri ha? Basin tinud-un ko na. Masakitan ka. Gwapo rin ka ito siya ko itandi nimo. Same to you. Gwapa ra kayo kung uyab oy. Kung itandi sa simuha. Leche! Da. Lakaw lagi ka. All at once, I finally took a moment and I realized that you're not coming back. And it finally hit me all at once, all at once. Nakaligtan lagi ko sa pagbalik sa kong asawa, Kuya Totoy o Lola Hubag. Sa una pa man, away yung nagyud kaayo mi. Ang nakaapan, kay man nagsama ming duha nga taas og pride. Dili man sab ko ganahan nga magpadaog-daog niya. Wow! Ninduta sa inyong picture sa imong uyab sa? Naka-display man gyud diri sa kwarto nimo? At least, nasa kwarto. Wala sa sala. Ngano? Nagtuo pud kang dili na ko ilabay kung dito na nimo ibutang sala? Dili po ko inaanaoy nga klases pagkatauris. Napod ko'y respeto. Kung nagselos Wala ka... ko nagselos. Hulat lang. Kay ibang frame po to na akong picture na mo sa kong uyab. Oh, mas maayo. Para patas. Today ha, mamalit ko ako ang sariling ref. Og palihog lang ha, ayaw pang hilabot sa akong mga pagkaon. Uy, nga ko tao manghilabot man ko. Unsa, wa ko ikapalit? Hilas. Unsa? Wala. May pagbutrabaho na ko. Kaysa mas stress ko diri. Ay, Baligsan ka pa unta! kabalas lang yun ako. Hindi mo bayhada ka. Kano sa pa magkamatigbak, eh. Ay, Hello girl, it's been a while. Guess you'll be glad to know that I've learned how to laugh and smile. Getting over you was slow. They say old lovers can be good friends, but I never
see. I nearly see you again. I go crazy. Sa muka lagi Kuya Totoy og Lola Hubag. Napay baba ni Risa nga murag ampli ka kusog. Ang akong kapungtang sa iyaha karon. Kay nagsabot na baya mi nga wala na mi pakialamay sa among kinabuhi. Mag-Skype man gani na sila sa iyang laki. Wala raman sa kuha. Pero kung kami gani ang magsulti sa kong uyab, bisan sa cellphone lang, masuko siya. Nakakay ba ko kang ning utok sa kong ex-wife? Hoy, sa sunod gani, kung magsulti mo sa imong babay, pwede din mo kusgon imong tingog? Ah, so kung kami sa akong uyab ang magstorya, bawal kusgon ang tingog. Pero kung kamo ang mag-Skype sa imong uyab, okay lang. Ayaw pagbuot na ako. Ayaw po pag-boots ko ah. Ngano, maselos ka na mo. Magselos gyud ko? Unsay naa nga dapat akong selosan ha? Hilom ra ko Risa. Puno na kay ko si mong ba. Kung napuno na ka, ngano dili makamuhawa diri? Ako? Muhawa diri? Unya, maimo na nimbay. Hayahay kay ka. Ngano, imong kwarta gi pa-renovate ani? Kay ngano, wala ba ko'y nabayad ani? Naa, pero kung mingking ra sa akong nabayad, mong ayaw pag hinilas. Sobra na ka ha? Ikaw ang sobra eh. Kung kwartahan lang yun ko, dugay ra na akong gipaanal atong kasan. Subidahon kay kag batasan, bayhana ka. Ipusa na ha, ipusa na. Kalabi pati lawod o kinumo ni Risa eh. Pugot na kay kuniya ba? Gabay na yung pailog na nabili na ako. There was nothing to say the day she left. I just filled a suitcase full of regrets. I hailed a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Oh, and like a Sa balaod, kabalo kong parehas ming na ikatungod aning balaya. Kuya Totoy og Lola Hubag. Ang ako lang kapungtan. Kay nagsabot naman unta mi nga wala hilabtanay. Nganong manghilabot manggihapon siya. Maayo kaha kung magpirmahanay mi anis barangay. Nagbulag na bayak mi 3 years ago pa. Unsa man sa tan-aw ninyo Kuya Totoy og Lola Hubag. Palihog tambagi ko ninyo sa angay kong pagabuhaton. Magpaabot, Henry. Hala, nahulog! Hala, nagmahay! Nagmahay ako kay nakauyab sa makanimo. Congratulations sa Ming! Congratulations sa Ming. Bisang pagkagawa kay ID Ming. Daog na kadaan Ming! Dari na lang, ay naglakaw lang. Kaya pitalas stress lang. Ay, nagbiyahe, Ming. Congratulations. Tawag sa Ming sa itong premier's calendaryo, mga silingan ni Saming. Saming Estiliore, taga Barangay Sentro. Ay, wak ko yung idea. Ay, narisan ko boy. Ay, nag-idea nang. Bantok na yung labridyo, balik sa Ming. Dali talas itong kadahang na Center, seryoso nila. Kay kabahin sa balay ilang yawain. Dugay rin silang bulag. 3 years ago pa, 3 years buwag ago. na sila. Grabe, no? Karon na ay boyfriend ang babae. Oh, na Tapos boy, ay girlfriend. Mga isog gini silang duha ba? Watch sila pakialamay. Oo. Oh.
May to salida para ni kuan lang ni kisa ito si Nakoy kaila po din ani. mo ba? Ibutangan lang tape ilang balay. Ay tikang di ha. Tingkang ni kanyan, kasuhan di ka. Si Cesar Montano dito si Maricel Soriano. Ilang gibahin nilang balay ilaw natin apil ang rep. Nya siya. Problema CR. Pero lisod ni nani ay samog man kayo. Gubot. May pagibaligya na lang na ninyo inyong balay niya inyong tungaon ng halin. Pwede. Ha? Asa nilang balay dapat sa Sa bangkal. bank? Para walay samog ba kay bagpuyo mo dihang duha. Hmm. Halimbawa, Away. moabotong uya batong isa. Oh. Nya kuan. Madungog mo sa kwarto pikas. Ang problema lang aning babae kay masuko man. Oh, ano buta na ano masuko magaday ko istorya sila sa kuan, sa kwarto. Kunya sila kay mag-Skype man dai sila. Oh. Di Unfair kayo ang ex-wife kay masuko-suko man og istorya siguro kay sweet pod kayo. Na madungog. Kana nga na sa imo hala isip bay. Unsay timailan na lang ano masuko man siya. Ngano masuko man siya sa pagkakaroon nga bulag naman sila. Suko siguro siya kay kanang kuan siguro ba ang sweetness sa iyang bana. Nana ba? Napay nabilin? Oh, dapat na Silos bilhin siya? na sakit sa dughan. Dapat kining bana iyahan ning katihan niya asawa. Problema po lagi kay nanampoy girlfriend. No, girlfriend pa man na. Oh, nya parehas man daw silang tasog pride. May kinangangkon sad mo. Di na silang duha mahusay kay parehas man sila kuan. Pareha mo isog. Sige. Ay isog man ka mo duha. Ingon mo nga magpirmahanay mo sa barangay. Ano na lang bitaw no? Oh. Pwede ba nang inana? Kay Pwede. wa may kwarta ika pa annulment kay. Pati mong mahala. Basin maluoy si Mayor. Ilibre na ay di po pwede ilibre daghan kayo magpaanal. Dili butangan lang og end of contract ang kuan. Ha? Marriage contract. So mo na ikuan ni mo muna na kung ikaw mas senador, Kung ako. ipasa na nimo nga balaod nga na ikuan Nga na ay expiry ang marriage license. Nay endo. Nay endo. End of contract sa mga license marriage. Marriage license na, lain na marriage contract. Para ko magbinutaan ka kung hapit ng renewal. Galagawa ni hapit na renewal. Banat-banatan ko ni para mo pirma na po ni. A disadvantage sa mga asawa nga no? kwartahan o niya napulaan na silang bana. Ay, sad to say, ang mga diabetic di gud ma-renew. Ayaw pagkarating kay sakitan siya. No offense sa mga diabetic. Katong mga diabetic, di po kabalo maning kamot silang kagalingon. Bitaw, nga kabalo na sila na sila sakit. Magara, gihapon na itong mga bawal. Lesson learned na nila nga so taag yun maayo ang imuhang partner kay forever na sa imuhang magkikuyog. Nya, makomit mo sa kaminyo on lisod na daw i-back out. Gani. Tinuod ba po? Tinuod siya baya. Pero kung matinood po na imong plano to, ipasan mo sa Senado. Pero napaman si Congressman Bibot Pantaleon sa Davao del Norte. Siya pa may Senate Speaker. So, dili pa ko pwede makahimo, di pa ko mag-congressman, dagan pa ko kalaban. Sa barangay kanukutan ko na i-impose. Daghan yun na og mo, kuan ba? Mo. Daghan mo support ni mo. Atong mga wala kay ganahin sa ilang kuan. Ilang kami yun. Change is coming. Siguradong masuko ang simbahan. Suko, give ko. Sa permintero suko. Nako, dagan nakaingon diri nga kulang ran nagsilos sa ex-wife. That means gugma gyapon siya si Muha. Naagya po na siya tinagong pagbati diha. Kung implication sa iyang pagsilos ra, ta si gugma. Okay kayo, pero iyang pagsilos, nasuko ka siya kay nairita siya, sabaan siya. Okay, basi matong nan ta siya nya. Sige pa magkuha niya nakalawad speak pag yun madungog di apil. Madungog di apil ng tingog si imong uyab. Samot. Para gina si iring-iring ng kulboy, nagapil-apil ang papa, nagtuko-tuko.
Expected ay. Palihog ko og grits sa Pandelight Bakery diri sa Katalunan Grande, especially kang Grace. Grace, Grace. hi. Hi, Grace. Pandilit. Og sa, ni text si Chip Birthday, yun siya nga. Doy. Doy, naminaw sa imo ang Mariano Sports Market sa Victoria Plaza. Si Fem Joan Rendon, salamat kayo. Sa mga taga Victoria sa may o lagi sa atpang na la katong yelo nga tindahan katong Minas ba? RJS. RJS. Salamat po. Gwapo kay nagkabot mo ni Axel diha, Bert. Oh. Doy. Oh. Day. Michael Canidio, salamat kayo paminaw. O kang Isabel in Clonar o kang Marasigan, salamat yung paminaw. Bati po na ng kahimtanga, oy. Paki-greet me dire sa NSA relocation kay namin si Yongski, si Boying, o si Longlong. Salamat, salamat. yun kayo. Congratulations ako daan kay hapit na alas 3. Premiums kalendaryo. Humanam to sa aming Born to Dance winners. 2 tickets each. Congratulations from Facebook. Elab Apaw Ragivar. O sa cellphone na to, taga F Torres. Cellphone number 820 last kang Janet Habigan. Congratulations po. Congratulations. Ay, kabala ka bayok. Nalagay, safety na katong akong bahin. Muha na to bayok. Kang Nimsad Silasor, kang Linsky Aguilar, kang Glenn Siletaria, Iris Larita, og sa uban pa. Kaya wala tayo igong oras, Mary Salamat. Joy. Orly. Rian B. Jorgensen. Salamat. Everyday namin na. Thank you. Jomar sa Bandal. Thank you. Lapakaan ang imong ex-wife. Muna gasinamok siya. Mo gyud. Kuutar ko na. Bray-bray og Mary Jane. Oh, Pamot. Salamat. lutuin ko na itong mga pagkaon nga ganahan mo sa una. O ganun, buli ka niya, wala yung boyfriend, dalahi. O pag kuha ka nang, ang dami siya ba, kuha yung kiliti, bas hindi ay. Mapanaan ka ni Cupido, mapanaan po siya. Balik mo, ito kabalo. Ganit. Henry Ikong. Salamat kay Henry, ha? Mga sikyo ko no sa mahuganin na minaw karon. Salamat. Amping kay mo diha og si Doy Unggis. Marasigan, saludi, salamat yung buminaw. O balikon ko sa mga taga Carmen, sa mga taga Alihal, sa mga taga Kajeros Bake Shop dia, salamat. O gatong kang Carriazo, Family Carriazo Compound dia sa Balutan Pasulod, salamat yung buminaw. Kang Willie John Mias, may hapon ring politiko. Ay! Hi daw kang Sheldon, happy birthday. O kang Stacy Lab. Nahimuot ko sa gingon ni Kito to nga marriage license. Sige lang, ay mo kahadlok kayo kay dako barangay level pa man ko. Pag Sige maabot lang, ko sa kay- senatorial post, parehan akong manipakyaw. Idoso juga na marriage Idoso. license thereof blah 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 blah. blah. Ako nang i-change na himuon na siyang nanay end of contract sa marriage contract. Kung ikaw, apo, sugot ka. Sagot, mo sige ka diha, pulaan mo. Pero ang renewal to ay every 3 years. Every 2 years. Murag lisensya sa sakyanan every year. Every year para maningkamot nga magbalik. Every year niya ang renewal mahal kayo. Mahal kayo. Wala na may kurakot ng panahon na. Ikaw kung ba desisyon nila pila ang renew? Ang barato lang po. Doy ka na ma-afford. Sige. Pila? Okay na ng 1,000. Pangkapir mo na! Alas 2:57 itong oras. Salamat sa mga mina abroad. Thank you. Salamat. Katong hangyo ninyo nga cellphone o video para pang lola. Murag lisod to materialize ka nag-donate la 3310 o 5110 pa nag-donate. Hello, grabe ha. Ana mo. Donate pod mo kanang kuan oy kanang 3 megapixel oy. Grabe sa ninyo makatago no. Unsa pa man tong tuigan na nauso.
Ay, kang Darren Alingasa. Salamat. Ay, si Baybas na ito eh. Nga ni Baybas, suko-suko daw ka. Wala, kita ko sa Baybas gapon. Nag-abot sila sa Mobile 28, 27. Tapos bunawan dapit. At nga daw kanya dito kay ang speed limit kay ang dagan nimo 150. May hapon kang busing J sa J signage dire. Stainless signage. Gimuan ko niya kuan las tambutso. Gimuan ko niya silencer. Pero pag abot na ko sa may tibong ko, nisutoy akong motor, nilupad na na ang silencer. Salamat kang Antalan, lindot akong plano la para sa future, marriage, contract. Ano ni? iPhone 6 na ipadala ni Stephen Saludes. Uy! Okay kay na, Stephen. Gwapo na dalon sa CR. Pas na koneksyon. Mga taga na sa kuan Kasanida Farm sa Kalinan. Hello. Thank you. Kang Darwin Pusadas Tindog, salamat kang babes. Thank you. Ako na lamang si Totoy. Ako na lamang si Lula Medyo Hubag. permite pa kayong nga. Hilasa! Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time. Ano ka pa kung pag-iinom sa kapsula sa G Detox Plus Herbal Capsule kung nakakadayari magdungan taginom? G Detox Plus Herbal Capsule niya. May gimok na usab bang akong ngubulobol. May hapon sa tuang letter sender. May hapon po sa mga asawa. Dugay na mong gabuwag. Pero nagbalik mo sa kabalay. Pero murag salida lagi gibahay ninyong balay. Kana katungod na ninyong duha. Katungod na ninyong duha. Conjugal property magud na. Pasabot. Property na nimo, property na niya, sulod sa inyong kaminyoon. Ang imong suggestion nga madto magbarangay, the best kay na nga suggestion. Adto mo sa barangay, pag storya mo dito, pag sabot mo dito para mahuman ang problema. Ana ra ka simple. Pag sabot mo, pag pirmahanay mo dito, ibaligya ba na ninyong balay o dili? Kamo na'y bahala. Kaya kung naa pa ng balaya, ang memories ninyo nagpabilin man gud diha. Di ba? Nagpabilin ng inyuhang asa mo nga lami sa mangaon, asa mong katriha matulog, asa mong salaha magtanaw sa lida, di ba? Ang kana nga mga lugar kinahanglan i-let go na kung nagbuwag na mo. Di ba? Pero pananaw na ko karon, the more bitaw mo nga magsigig away, the more pod mo dako kayo ang percentage nga magbalik mo. Tinuod, kay kung magsige mo away, inyo rang gi-affirm, inyo rang gi-confirm nga naa di ay solusyon sa inyong away. Kung kaniadto magsige mo away, unsay solusyon ana? Kabalo mo unsa? Ako kabalo. Kung sige mo away karon, napod ay posibilidad nga magkabalik mo. Kay sige mo away. Kung naalay isa ka ninyo nga mo down, kalimtan na ng pride. Una-una lang makagahapon ninyo basig mabalik pa di ay. Di ba? Ang kasuko na raman na diha. Kung naay mo give up sa inyo habisag isa, magbalik mo ba? Saon man. Wala naman gyud. Gusto mong gyud lahi. Bahala na. Bahala na si Batman. Alas 3:02. Always your number one. SM radio station. Love radio.